Smile! What? Oh, picture na eh. Smile! It's a prank! Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. So, lag na punta nun natin sa Plaridel. Woo! Here we go, Buski. Para nito itong display. Buski! Kung yan na ito mag-message, Buski ha. Kung sa'yo kasultinin mo nga nakakadiri ka rin sa Plaridel. Okay ra, okay ra? Okay ra, happy ka? Ikaw dyan, okay ra dyan? Okay ra! Good. Okay, money lang full. Now, look at, look! Nasi ko ano? Ama sila? Wala. Say hi, say hi. Hello. Yes. Ano naman, kinakusgod do? Bangag, manday, buwang nga. Say hi, Shen, say hi. May pambato sa Kalambo. Kaya daw. O pa na nahali na. So di na available. Oh no! Ay lang. Say hi, put. Okay, mag-ilis kami para pang ligo. Let's go! So, gusto lang rooms diri guys. Sa Villa Picarita room sa CR ni comfort room. So, okay, nakagilis no? Okay ra ba yung outfit? What? Okay, bawal man diri ang pants, maligo. Bawal lang mag-short na nakamahong. Bawal. So far so good. Kami pinakaligo karon diri nga dili kami pinakaligo. So, kami pa'y nakauna karon diri kay kung mamingaw pa mong kayo. So, good luck! Ito ibang cottage diri. So na dili ka madisturbo sa pagkanino. Ilang entrance diri 75 sa mga adults. Dayon Friday, Sunday ug Saturday na siya. Pero og manhi ka diri og Monday to Thursday, ang ilahang entrance is 50 pesos. Dayon sa mga gagmay, di ko sure kung ilang 25 or 50 ba. Sa affordable ra kay lang ilahang entrance diri. So di ko sure kung ilang cottage ha. Pero so far so good. Indot na siya guys. So, dili ka mahayan nga makaanhi ka diri. So come on. Let's go. Okay ra, okay ra. Okay ra. Ha? Guys, dili siya parat guys kasi swimming pool. Putang ina mo ginagawa mo. Okay ra, okay. Dili siya parat, dili siya parat. Oh no. Sir, dili siya parat, sir. Dili siya parat muna, sir. Sir, dili. Kaya si Silo, gusto gini siya ugalang mga ligo-ligo. Oh my God! Wow! Okay na, sir. Bugna kayo, sir. Sir, ay ka pang logo, sir. Dito. Ina kayo eh. Gago! Oh, kami pa'y tao diri ha. Kami pa'y tao diri. Sa Picas Polo, wala pa na. Wow! Kami pa'y tao diri. Kami pa'y nakauna. So far, so good. Apa yung mga bangko? Nasa beach eh. Dahil okay lang ang resort dahil dali rin ang tungkuan. Malingaw lang ang resort. Ako pinagito yung pagama para ninyo. Magaling kang kupal ka. Okay lang ang resort, dili ka kuhan. Nililigo lang mo na rin. Order lang mo na yung gusto na. Ay, no. Nag-isotay. Oh, nag-isotay itong laod sa kuhan lang. Nung dito sa kung ano magsaysay yawan ni mo ito happy ka siya sagam Grabe na siya ay. pinakagahi abot na mong ginakusgan say hi so say shout out you can make your shout out Ay ko sa mama na ko, papa na ko, dahil dapat biasa bigyan ng jacket yan sana Kuya Will, kita mo to. Ano yung mga bisita? Na siya. Pero kanina kita mong birthday ano ngayon kinapusgan. Wow! Say hi Col. Col, okay ra Col? Sige Col mo na Col. Oh nito. Say hi dog. Shout out dog. You can shout out your Kuya Marjun. Uy,
Bigyan ng jacket dyan. Tagal ko lang, tagal. Kapag tigil mong bili kang piki ba? Pardon. Gago! Ay, dya. Hi. Sa sa tigawas speaking ako na. Magaling kang kupal ka. Sikta si Bana, may kere! Silvana. Mga hangsay, sir. Hey, pre. Shout out, pre. Bagaimana kau kau jaket ni Kuya Will ba? Silo, terau kan ini. Jodoh Maria nama, Maria di. Pia Banyo. Biar bunda. Tunggu jadi biar bunda. Biar bunda. Bunda. Balik ka ng brand, gamay kita tutoy. Sama niya, may balik ka ng brand. Taga-goten. Salvahis yan. Lab, balik ko Oh my God, kulay to. Balik ka ng brand, tutoy. Sige sila, uy. Balik ko bra, lab. Ano sige, balik lagi yan ng bra. Lagi kay gamay ka ng tutoy. Tingin na yan, Jack. Ikaw gani, oh! Palit ka ni gani mong break, ha? Kamay ka kakutin! Bawal sinila. Ako naligo. Bawal! Ano sila to? Isa style mo? Malibog si Sir. More na naman dalaga nyo. Masin na yung kayo. More na naman kalaga nyo. Inyon pa mo birthday na ko mo. May birthday ko, no libre. Uy, seafood. Kani. Siyempre lagi kita. Birthday libre. Uy, kamuti. Nami, ano? Alimangong gagmay pa. Bata-bata sa limango ba? Wow! Bata Seafood. Umba. Kaya ang guwapo. Seafood, Parking so, man sa... Seafood. Kaya mabag, sigwa man, napin dagat. Ano ito? Ako kasi sudlanan siya mo. Pre, kapilan naman balik ni mo, pre. Nandiyan. Karon na panguna lang, tapos nagsawan sila pangutana kung sa ikasulti nila ni Michael o sa ikatambag nila ni Michael. Isip pagbalin ka rin sa Lime Brand sa Pagadian City. So, unahan to si Jaja. Ja, Yeah. ika ika-message ni mo ni Michael Jack. Sa Pagadian. Mensahe lang kamay. Message lang ako ni Kuya Michael is kanang padayon ang hapon sa iyang pagkabutan. Gahaman siya paingon hinaot nga tanang problema iyang matubang mayahang salita wag ani pinamasulbad. Dili lagi sa iya pero pan sa iyang mga kauban nga bago niyang kauban dito sa Pagadian naot nga magmalipayon siya sa manisisyon siya kung nabuhiupan tabang sa ato. Sige. Sige kami natin interview. Pre, kung sa ikatambag ni mo ni Michael, mensahe kamay para kambalin naman siya, isip despedida karon niya adlaw. Tambag ni mo ni Michael. Kaya pagbago ko na yan. Gago! Grabe, ulit sinundanay ba? Mensahe. Balin naman siya Pagadian, di kami hawon. Malagra ko ito, Kel. Kasi na kay gusto hulaman. Or basta na si paulian. Kasi nga ito muli. Pre. Kel, tanong na Alberto sa Patanan. Hindi, minsan yun. Last meeting. God bless and thank you. Hindi, minsan ni mo ni Michael Long. Balin naman siya. Kaya po kulo ni Moy, kung taon ti karon. Uy, ano ito ba? Katong bayi ba? Gito number ba sa mo? Gago! Joke! Pangailan sa ano, Zab? Dagan gigong mga bayi, no? Kailangan sa sa Tagiya kag resort. Magaling kang kupal ka. Ay, ito, mermaid na mo. Mga kabulak-tap, karada. Sabi ni mo ni Michael. Kailakon ko sa kalipay. Oy, sa una ba? Ang mensahe mo, last message ni Michael. I-save ka mo galing siya sa Pagadian karon. Kalipay ko nga, Juan. Salamat sa sponsor. Gago! Tanga! Inutil! Ang kuan, electric fan, i-transfer ha? Para transfer. Ito yung message mo, last message ni Bisis ako ni Michael. Transfer man siya sa Pagadian, sa kasultin. Ako nga. Patang.
Uber mo tuloy tanan. Ngayon, hindi na ito bagang magbinot anday, anak. Kung napay wala, pwede mo sa kuha. Kapay wala ko. Sir, unsay ka-mensahe nimo ni Michael Sen? Kaya mo balin mo sa agwan. May umuntag sa tanan no. Nanginaw pero nihatag sa gila no. Ako di ko lang ika-istorya sa tuwa. Kanya na ikatsa ka. Ikatsa o nyara ka pokok andam. Wala pa. Pick up. Unya na hilap po last mo kay wala mo. Ano diri man? Ano di ay? Unsay na dito na diri? Ayaw niya. Ipatanaw ra man Michael. Unsay ka last message mo ni Michael? Journey ng bagong branch sa Pagadian. Happy na ka, doon na kasi yung pamilya. Bye-bye. Thank you. Hanks, oh Hanks! Post na ba? Yeah! Akong si Alvin, karon mga igala. Ilason. Pre, ler ka, pre. Pre. Sit down ba? Sit down. Sit. Very good. Pre, sabihin din ka pre, unsay last message ni mo ni Michael, pre. Ito pa ikatambag niyo. Eh, mubiyahe naman siya o pagkadiyan. Ikaw na lang may wala naman na pungutan. Daw kita masilo. Hindi na ako, George, mabina. Hindi, para yung message para kami. Ito may story yun. Mula ka masih pagkadiyan. Kaya ng mga kuwanda, karang mga... Ina mo giniago ba? Sili kayo. Ha? Kayo na lagi mong mga something one ya. Focus na kasi mo ang love life. Farewell. Salamat sa mga moments shared. Ang mga kipagtudlo ni mo. Good luck. Thank you. Good luck sa iyang amping sa imong panaw. Good luck. Sunod, mga hinahanap ng mga tanon. Ay, kato na bulan. Mga hinahanap. Ikaw, Dam, sa kasulti mo, Dam, about sa pagkuhan ni Michael. Pagbiya. Yan, yun na naman siya sa laing branch. Sa laing branch, ha? Dili laing liputan, ha? Istorya ni Michael no kay No comment. Sige guys, marayo na guys. Marayo na guys. Pila po na sika yan ha? Ha? Hi vlog, welcome to my guys. Ngawat na bulak. Iwa ni bulak guys. Smile! Smile! One. Oh, picture na eh. Ha? Okay, smile! It's a prank! Ina mo giniago ba? Okay ka, pre? Ha? Okay kayo? Ikaw, pre? Enjoy ka, pre? Okay. Enjoy ka, Che? Good. Ikaw, ma'am, okay ra. Enjoy? Good. Ikaw, Cheng? Nice ka. Ikaw na naman, sa kasulti na mo karoon din sa resort. Nga, imuha mo ganing kabulingon. Ha? Ano? Ikaw, pre. Puso, ito picturean. Ikaw na lang, pre. Sige. Sige na. Hindi mo request ang song. Smile, bakit ito picturean? Kaya post niya. Ayaw ba? Minyo mo na minyo. Minyo lang yun eh. Shout out. Kasi kasulti mo pre. Kasulti mo sa atong bisita. Hi guys. Pinakagwapo mga ilason. Magaling kang kupal ka. Hi guys. Welcome to my vlog. Bali ba ka ni vlog?
vlog. Welcome to my guys. Lang. Champagne. Ang color lang champagne. Pula mo na. Alam mo, saan pagtunga na guys? Halo, nasusuka na lang. Saan pagtungag chicks babe? Pag chicks na pinungahan babe, saan pagtunga? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreamy Dalikod ba? Wala man. Maklaro. Jamay, likaw na sa tamin. Ano pagtunga upon chicks? Ikaw na.